Hello guys, maayong buntag. Nagbitso ko og kapayas og bulanghoy og nagtadtad na pud ko og bani sa saging ganiha sayo guys. Nya na ay bawo sobra na mo gabi na ay saging nga nilungag sobra pud gahapon nga wa mahurot og bulanghoy pud wa mahurot nila og kaon nga nilungag gyapon. Manang hiwa-hiwaon og gagmay guys kay aho nang isagol sa pagkaon sa itik o sa manok. Gagmay og hiwa kay para di sila maglisod og tuon ba. Na nipis na. Mani mga pan guys, tipid sa pagkaon sa feeds. Kay ang feeds karon arang mahala, tag 45 na ang feeds, di makaya sa nagbuhi. Manang awa silang pakanon og mga pagkaon nga organic ang uban, no, na nanggipang kuan para pagkaon nila. Pugad kaayong bulanghoy anilungag wa nahurot nila na lang isagol. Kay para sa mga iro man po sila nako og hatag. Busog na pud ang mga dugi-dugi. Manay ho ang kuan na pud karon nga di na pud na ho lungagon ba nasang apitsuhon. Try na po na ko nila og pagkaon na buhi ang uban nga ilang pagkaon. Kuman na jud og hiwa. Yan. Kanang pula nga planggana para na sa manok. Ayan, sa itik, sa manok, sa itik, sa manok, sa itik, sa manok, sa itik. Sa manok sa itik. Yan, hati-hating magkapatid. Ano lang gibahin-bahin na sila para kuan ba, pair ang pagkabahin sa mga buhion. Kay gagmay pa maputong mga itik god. Gagmay pa pero siging kaon. Dizo kaon. Itik nga mga piso pa. Ayan. Bahin-bahin lang. Ayan. Halo-halo. Kumut-kumuton sa dakong kamot. Kumut-kumot. Taron mahalo-halo. Lahugay-lahugay. Ayan. Manay para sa ini. Lahugay, ganahan baka po sila mukaon ana no nga mo pamanayong pagsuway gyud og ingana nga buhi ba nga gibitsura kaon nila. Siguro ganahan sila kay sawa sila pagkaon. Nagitipid na sila nako ro. Sagulan po na sila nako og kuan feeds. Yan para sa itik duha ka baso nga feeds. Halo-halo. Halo-halo para masagol ang tanan nga ingredients. Yan. Para sa Chicken Joy, magbutang pud ko og kanang feeds nga pula. Ayan. Usa ra ka baso ang ila kay palangga man. Basta palangga o sara ka baso. Sagulan po na nako og kanang pollard. Ayan, pollard nga tahok. Na. Halo-halo, halo-halo. Daghan sagol ilahang pagkaon ay. Ganahan jud na sila mga onron. Yan, nindot kaayo kay di uga di pud basa insaktura. Ang feeds wa na lang nako gihumol sa tubig. Na lang gisagol diha tanan para nindot kaayo.
nindot kay texture guys. Lami kaayo. Yan. Halo. Okay, muna. So, ato na si Adananda doon para sa Chicken Joy. Op. Ayan. Gigutom na jud sila oy. Wa pa man tay alas 7 sa buntag. Alas 6 pa kapin, gigutom na sila. Yan, kaon na. Oops. Kaliga na ro kaon. Hala, giganahan jud sila kaon oh. Ikaw di kay sod kitabangan kanila og pahit. Ayan. Hala, ganahan jud sila oh. Naguban naglumlum ana guys. Ato ta sa itik nga mga piso. Awara murag mga langgam nagdinagandaga na. Paghuwat mo kay magbutang kog imnanan o inyong liguan kay ang imnanan inyong liguan stilan. Og magpalit kog vitamins ninyo, di na lang ihalo sa tubig, ko na lang ihalo silang pagkaon guys. Kay lamang liguan nagilahang kuan. Imnanan. Yan. Tapos sila gamay nga akong gibutang nga kuan guys para sa ilang imnan, pero ilagi akong liguan pasaway ning mga itika eh. Kaon na mga Chicken Joy. Kaon na. Oops, kaon na sila. Dagan magwawaw lagi. Kaon na kay aron mabusog na day sila mutok-tok ko do. Inan sila mangaon. Ang nindot sa itik guys kay dili arati mangaon jud, dili pa mga kaog pagkaon. Ang sa manok ilang kakaon pasaway ning mga manuka kani apot lag tiil at kani di sila mga ka ilang tuktukon, di sila arty na pagdali mong dagko kay aron mangitlog na mo makaon ko sinjong itlog. Mana sila guys, manay ang video for today guys. Guys for watching my video. Lingaw sila og tuktok. Lingaw sila tuktok sa kuan ilang pagkaon nga daghan og klase. Nay bulanghoy, kapayas, peach, pullard, bani sa saging, luto, plus saging nga nilungag, plus saging nga plus bulanghoy nga gilungag. Kana ninyo kuan ay pagkaon. Sige pagkaon. Aron dali managko nay ihed guys o nay abuhon. Asto nga. Manay pinakagamay nila. Ihid na gamay kaayo na. Manay pinakaihid nilang tanan. Gamay nga itik or bibi